Okay. May hapon sa tanan, ilabi na sa mga kaubanan namo sa church nga naa sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay. Salamat sa inyong kanunayong pagsunod sa ato ang programa diri sa ato ang church, sa Father's Lighthouse Bible Church. Adlaw Wibis na atay prayer meeting pinaaging streaming aron ang matag usa ma-encourage ug madasig diya sa kanunay pagsalig diya sa tumboy nga Dios. Kay usahay kung wala ang pulong sa Ginoo usay makalimuta nga ang Ginoo di ay mo atong sandiganan sa tanang panahon. Sa karong hapon sa dili pa kita mamati sa pulong sa Dios, amino sa una kita sa usa ka awit. Salamat sa mensahe sa awit bilang kahulugan na ang grasya sa Dios mo'y naghatag kanatong kagawasan diha sa ato ang pagkagapos sa dili maayo nga mangutang. Ang grasya sa Dios mo'y naghatag natong kagawasan gikan sa yanang sa kasal-anan. Ang atong text karong hapon kung adong Biblia atong ukban diha sa Romans chapter 5 verse 12 to 21. Ang kini pagabasahon niabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. Dinhi na sa kalibutan ang sala sa wala pa gani ihatag ang balaod. Apan diin walay balaod, wala usay sala. Apan sukad sa panahon ni Adan hangtod sa panahon ni Moses, ang tanan tao giharian sa kamatayon bisan kadtong wala makasala sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Nagulabay si Adan sa usa ka tawo nga maabot apan dili man nagsama kining duha kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kun daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga angkon sa daghang tawo pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Kristo. Ug managlahi ang resulta sa gasa sa Dios ug sa sala sa usa ka tawo. Kay gipahamtang ang silot tungod sa maong usa ka sala apan human sa daghang pagpakasala gihatag ang gasa aron paghimong mataron sa tawo. Kung tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo naghari ang kamatayon pinaagi sa mga tao, labi pang magmadaugon ang ilang pagkinabuhi kadtong nakadawat sa madagayaong grasya sa Dios ug sa gasa sa iyang
pagkamatarong pinaagi kang Kristo Jesus. Busa ang pagpakasala sa usa ka tawo maoy nahimong hinungdan nga silutan ang tanan, apan pinaagi sa matarong nga buhat sa usa ka tawo maluwas ug makaangkon sa kinabuhi ang tanan. Pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo, daghan ang gihimong matarong sa Dios. Gihatag ang balaod aron madugang ang kalapasan, apan diin midaghan ang sala, labaw pang midagaya ang grasya. Busa ingon nga naghari ang sala pinaagi sa kamatayon, maghari usab ang grasya sa Dios pinaagi sa pagkamatarong nga nagdala kanato ngadto sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Amahan nga langitnon, nagapasalamat kami karong hapon nga ikaw nagahatag kanamon kay gayunan, panahon nga kami Ginoo makapamalandong sa imong mga pulong. Tuguti Lord ang imong balang espiritu nga mo'y tudlo sa matag usa, ilabi na Ginoo sa mga alagad mula sa imong mga pulong, nga kini nga pulong Lord dili mo labayng kawang sa among tagsa-tagsa kasing-kasing, apan magapabilin kini hangtod nga ikaw mobalik ning kalibutan. Lord, nagapasalamat kami tungod kay ang imong pulong mao gyud amo ang giya sa matag adlaw sa among pagkinabuhi. Aron kami Ginoo makatuman diha sa imong kabuton. Dalaygon ka sa walay katapusan, among gibalik ang pagpasalamat di lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, nagbasa na nato ang ato ang text karong hapon. Ang atong tema mga igsoon, nagulugan kini og sufficient grace for all. Sa bisimbuhano pa, ang sufisyente nga grasya para sa tanan. Ang tumong niining bersikulo nga masabtan nato ang tanan na ilalom gayud sa silot tungod sa ato ang relasyon kang Adan pinagi siyang pagpakasala. Kung nasayod kita nga kitang tanan na ilalom gayud sa balaod sa sala. Mo natong dapat masabtan ng igsuon. Ikaduha, kinahanglan nga makabalo kita nga ang magtotoo makaangkon og kaluwasan tungod sa ilang espirituhanong relasyon diha kang Kristo. Ug ang ikatulo, kinahanglan maklaro nato nga kita aduna gayoy relasyon diha sa Dios. Ngatong Wibis ako makita sa naaging preceding verse atong gibasa chapter 5, ang 5 to 11, 1 to 11, gisummarize ni Apostol Pablo ang mga benepisyo, no, mga panalangin nga gihatag sa Dios ni adtong mga taong gihimong matarong ni Kristo. Mga panalangin, no? Kung makita dito ang kalinaw, kalipay, ug ang kasiguruhan nato kung mahanaw man kini kalibutan apan ang atong kinabuhi ana agyapon diha kang Kristo. Mo natong kasiguruhan magigsuon. Ang bersikulo 12:21 nga atong gibasa karon, gitandi ni Pablo kung unsa ang kinabuhi sa tawo sa panahon ni Adan ug sa panahon usab nga ang kinabuhi sa tawo ana kang Ginoong Kristo. Kini nga kamatuoran masabtan nato kung kita nagabaton na sa pagkamatarong ni Kristo. Human kita miila ug midawat kaniya nga atong manluluwas og Ginoo sa kinabuhi. Di nato masabtan igsuon kini nga bersikulo kung wala pa ta nakabaton, wala pa ta naluwas, no? Di pa ta anak sa Ginoo. Apan masabtan nato ni kung kita iya na ni Kristo. Kinahanglan usab nga makabalo kita kung unsa ang atong posisyon diha kang Kristo. Sa mga atong posisyon karon mga igsuon, ato bang na hibaw-an kung unsa na tadi kang Kristo? Unsa man ang musaw nato ang Galatians chapter 3 verse 26-27 sa ato mga igsuon para masabtan nato kung unsa ang atong posisyon, ay man ang pagkabaluta kung unsa gyud ang ato ang status diya sa Ginoo. Galatians chapter 3 verse 26-27. Pinaagi sa pagtuo kamong tanan na himong mga anak sa Dios sa paghiusa ninyo kang Kristo Jesus. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo, busa nakaambit kamo kaniya
ambit kamo kaniya ni Kristo busa wala nay kalainan sa mga Hudiyo ug mga Diyo sa mga ulipon ug sa mga gawasnon sa mga lalaki ug sa mga babae kay nahiusa naman kita kamong tanan diha kang Kristo. But pasabot ang atong posisyon mga igsuon human kita midawat kang Ginoong Kristo nga iyang gipadala nga atong maluluwas sa kinabuhi kita nahimo ng mga anak sa Dios. Mo natong pasalamatan mo na to di gyud ka magduha nga makasulti nga kita anak na sa Dios tungod kang Kristo Jesus. Okay, balik ta sa ato ang text sa Romans chapter 5 verse 12 to 21. Ato nakita nga si Apostol Pablo iyang gitandi ang kinabuhi ni Adan ug ang kinabuhi ni Kristo. Okay, una ta sa kinabuhi ni Adan. Kinsa man si Adan? Adan makasasala. Tungod siyang sala, ang tanan nakabaton nga agom sa kamatayon ug sa silot sa sala tungod sa iyang ginahimo sa paglapas sa balaod sa Dios. Kung atong i-classify ang nakalinlaing tao din sa kalibutan, daghan yun, no? Kung atong ibutang sa nationalities nila, daghan na Japanese, na Chinese, na Pilipino, pero daghan kaayo. Ug sa sex code na apoy lalaki, na babae. Diara sa Romans chapter 5 verse 19, duha ra ka tawo sa Biblia, duha ra ka matang sa tawo nga atong makita diha nga igsuon. Ug basahon nato ang Romans chapter 5 verse 19. Pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Makasasala, pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo, daghan ang gihimong matarong sa Dios. Duha ra ka tawo ang giskutan, no? Klase nga tawo. Makasasala o matarong. Mo ni sulti ang Biblia ginasulti na magsuon. Duha ka klase ra ang matang sa tawo naa sa kalibutan. Makasasala o matarong. Agri ba tanan igsoon? Di agri ta. Tungod ang Biblia mao nagsulti. Nga ang duha ka klase sa tawo mao ang tawo nga makasasala o matarong. Kabalo usab kita nga ang tanang tawo o kaliwatan naagayoy mga gigikanan, no? Naagi beginning, naagi sinugdanan. Dinhi sa chapter 5 ato magita usab kining duha ka tawo nga adunay mga sinugdanan. Una sa atong tun-an mao kinabuhi ni Adan. Kinsa man si Adan? Naka-remember mo mga anak maligsoon, kinsa man si Adan? Si Adan mao ang unang tawo maghimo sa Dios. Ug siya usab ang unang tawo nga nakasala tungod sa paglapas niya sa balaod sa Dios. Ug atong mabasa na sa Genesis chapter 2 atol sa 3. Diba? Gitagaan na sa Ginoo ug instruction si Adan sa chapter 2 diya sa Garden of Eden nga daghang mga kahoy nga tinanom sa Dios apan ang usa ka kahoy nga sa tunga sa tanaman mao ang kahibalo. Mao kadtong mga butanga nga dili dapat unta himuon ni Adan. Apan disobey siya sa Ginoo sa paglapas sa sugo sa Dios, mao na ang tanan na himong makasasala. Tungod kang Adan, ang atong first atong tun-an sa kinabuhi ni Adan, tungod kang Adan ang tanan nahay agom sa kamatayon, no? Ato makita na sa Romans chapter 5 verse 12 to 19. Ang pangutana, sa unsang paagi ang sala ug ang kamatayon misulod sa kalibutan. Ato lang makita sa verse 12 o verse 12, no? Ato mabasa, miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon, busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tao. Mao ginagsuon nga ato ang makita sa kinabuhi nga Adan. Tungod sa iyang pagpakasala, ang tanan nahiagom sa kamatayon tungod sa iyang gihimo nga kalapasan. Ingon nga si Adan, ang unang tao, siya usab ang nahimong pangulo sa tanang kaliwatan. Sa gyud atong ancestor, no, ato ang gigikanan. Ug ang iyang sala wala lamang makaapekto sa iyang kaugalingon. No, wala
wala siyang kagalingon lamang kapikto. Apan nakaapekto kini sa tanan niyang sumusunod o kaliwatan. Grabe no? Kung nanaon mo apil kita, no? Sa salaod nga gihimo Adan pinagi siyang paglapas sa balaod sa Dios. Nga kita nahimo usang makasasala. Tungod sa iyang sala, ang tanang tao nahimong makasasala. Grabe, kung nanaon nimo. Kung wala kung iskot ka si Adan manggoy hinungdan Lord. Kung maumang ka na ang isulti sa Biblia nga ang usa ka tawo nakasala ang tanan na epektuhan ug nadamay gayud sa iyang gihimo. Tungod sa masupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Mao na ang kinabuhi ni Adan, iyang gidala sa kalibutan, diin kita nahimong nadamay mga igsoon. Ug mao kana nga ang kamatayon naiguman sa tanang tao. Makita sa verse 12 gyapon. Ug wala pa undang sala ang tao, wala untay kamatayon. Apan tungod sa sala, ang tanang tao nahiagom sa kamatayon. Miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon busa ni kaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang walay exempted mga igsuon. Di kita makaingon nga exempted ko ana, pastor, wa jud ko'y sala, pero ang Biblia nagsulti nga ang tanang tao nahiagom sa kamatayon tungod sa ilang pagkakasala. Tungod sa usa ka tawo na nakahimo og sala. Sa iyang sala, nahiagom sa paghukom og silot sa Dios ang tanan. Kung dapat di yun ta masilutan kita, matayin mo sala. Magkuno na ito matay sala. Pero sa ato ang ancestor, ato ang katigulangan nga naghimo niini, mauusab kita. No? Nga nagsunod nga ito kanina. Ug inyong basahon ang chapter 3, 1 to 3 sa Romans, makita yun ninyo diya ang gihimo sa tao, no? Sa pagpakasala tao. Ato makita nga mabasa diha, nga kitang tanan na tao sa tawhanong pamilya, nga makasasala, busa na ilalong kita diha sa kapungot sa Dios. Tanawin mo ang chapter 1 verse 18. Gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios, batok sa tanang pagkadili Dios nun ug pagkadautan sa mga tao nga nagsanta sa kamatuoran pinaagi sa mangilad nilang pagkinabuhi. Mao na ang ato ang kinabuhi igsoon nga atong napanunod kang Adan. O klaro kayo nga ang Biblia nagsulti nga ang walay tao, nga walay sala, ang tao tanan makasasala. Butang nga dili nato gusto, no? Nagingnon ta nga makasasala. Panginoon ta, ang sala, kung sa hinungdan sa sala, no? Ang sala, kung sa'y mag-ingon ta nga dito, ang sala mag-ituyo to. Kung sa'y imingon ta, gitrain ta sa dili tama, nga pamaagi, anong nakahimot ta sa dili maayong mga butang. Pero ang tinuod nga hinungdan tungod kini sa kinaiya sa sala nga maoy na parunato gikan kang Adan. Nga naman kahimong matag dili maayo. Sa tungod nang atong di nato gustong himon mahimo nato ang sala. Tungod kana sa kinaiya sa nga naa kanato nga atong napanunod diha kang Adan. In other words, si Pablo nagsulti nga kita nakasala tungod kay kitang tanan makasasala. Apil sa Apostol Pablo ato, no, iya magi-declare diri. Ang tanan nakasala tungod kay kitang tanan makasasala man. Ato kining napanunod sa atong ginikanan, sa atong lulo, sa atong lula, ug mubalik gyapon ta sa ato ang gigikanan nga mao si Adan. No, wa gyud tay mahimo. Balik gyud ta siya gyud ang main nga punuan nga naghimo sa dili maayo nga mga butang hangtod kita karon nahimong nadamay tungod sa iyang himo. Wala gayud tay kinaiya nga maayo. Kung makasasala ta wala tay kinaiya nga maayo. Nga mao tay gusto sa Dios nga atong ikinabuhi.
Ang atong makasasala nga kinaiya maoy rason nga dili kita makahimog maayo. Bisan maghimo tag maayo nga butang o sunod sa sugo sa Dios. Tungod kay ang atong kinabuhi gigamhan man sa kinaiya sa sala. Una, maingon ta nga bisan sa atong himog maayo or malipay ang Ginoo tungod kay makasasala ta wala gyoy mga butang nga mahimo nato tungod kay ang atong kinaiya gigamhan man sa sala. Makasasala kita tungod kay napanood nato ang kinaiya ni Adan. Dili na mausab ang atong kinaiya bisan unsay atong buhaton. Grabe no? Bisan unsa atong himog maayo, basta imong status makasasala ka, wala gyud kay mahimo atubangan sa Ginoo. Pero ang pinakanindot atong gikinahanglan mao ni ang atong gikinahanglan mga igsoon mao ang bag-o nga kinaiya ug mao kini ang ihatag sa Dios kanato pinaagi kang Kristo. Unsaon nato paglingkawas ni ana ang kinaiya sa sala? Diya sa pagkagapos sa sala, ang Ginoo naghatag pamaagi aron kita makabaton og kagawasan diha sa atong pagkagapos sa kinaiya sa sala. Kaya matuta sa kinabuhi ni Kristo, kinsa man si Kristo sa inyong kinabuhi karon? Si Adan mao man to atong katigulangan kani adto nga diin kita makasasala. Mo na kita ay usa atong positions Ginoo. Akong gisulti ko ganina nasa unahan. Makabaloy kita unsa ato ang position status sa tubangan sa Ginoo. Kita iyan ang mga anak. Unsa man si Kristo sa inyong kinabuhi? Si Kristo mao ang anak sa Dios. Siya ang gipadala sa Dios dinis kalibutan. Sin kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang tibuok kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Unta kalaglagan ang ato ang padulngan tungod sa kinabuhi ni Adan. Unta silot ang atong maangkon tungod sa iyang pagkinabuhi nga ato ang na-inherit, ato ang napanunod. Apan pasalamat ta tungod kay naa si Kristo nga gipadala sa Dios sa itong Amahan aron kita nga motuo kaniya dili malaglag apan magabaton sa kinabuhing walay katapusan. Ingon ang Romans chapter 5 verse 6, sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Pasalamat ta nga si Kristo gipadala sa Dios, nagpakamatay puli kay Dios po tay mahimo sa itong kagalingon kay makasasala kita apan tungod kang Kristo nakabaton kita kagawasan gikan sa tapos sa sala. Salamat kita na igsuon. Muna kung magununa kasi mong kinabuhi karong problema, una-una ang gihimo sa Dios sa imong kinabuhi. Nga unta kani adto nga wala patay Kristus kinabuhi. Wa patay kaluwasan atong padungan kalaglagan ngayon apan nagapasalamat ta nga kanang nga kinabuhi atong ma-avail pinaagi kang Kristo hangtod sa walay katapusan. Pasalamat ka igsuon, ako pasalamat ko tungod kay usa ako nga giluwas ni Kristo gikan ni anang gapos sa sala. Pinaagi kang Kristo Jesus ang tanan makabaton sa kinabuhi. Muna sa Romans chapter 5 verse 15 to 21. Ang Dios wala mibiya kanato sa diha sa atong pagkagapos sa sala. Natalikod ba ang Ginoo sa tuwa sa ato ang pagkagapos sa sala? Wala. Kay kung nibiya pa siya hangtod karon, wa gyapon tay paglaom sa kinabuhi. Diba? No, ang Dios wala mibiya kanato diha sa atong pagkagapos sa sala. Siya naghatag og paagi nga kita makagawas diha sa atong pagkagapos sa sala. Pasalamat ta na igsuon. Kung nagang mga Kristohanon karon na silang tagsa-tagsa kapanimalayan nga mati ini. Ano na ang gihimo sa Dios. Kung sa may tabo ning kalibutan maka-assure gyud ta nga atong kinabuhi anak ang Kristo tungod kay kita iya naman ni Kristo pinaagi sa atong pagtuo pagdawat kaniya nga atong presyo maluwas kini.
Diya sa Romans chapter 5 verse 19, pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Pinaagi usab ni si Kristo, pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo, daghan ang gihimong matarong sa Dios. Praise God, gihimo tang matarong sa Dios, pinaagi kang Kristo. Pinaagi kang Kristo, mapanunod nato ang pagkamatarong. Diba? Gihimo tang matarong sa Dios, pinaagi kang Kristo. Mao na atong inheritance. Kaniadto sa kang Adan ang atong na-inherit mao ang sala. Atong na-inherit mo ang kamatayon, mo ang silot. Apan diya kang Kristo nga human kita midawat kaniya ang atong personal kinabuhi. Nagkapanunod kita sa pagkamatarong ni Kristo. Diya sa pagtandi kang Jesus ug kang Adan, si Pablo nagpadayag nga si Adan, nga si Jesus mao ang ulo sa bag-ong kaliwatan. Praise God. Sa natin ni Ana na ilalong ni Ana, ni atong gihimong matarong sa Dios. Si Kristo na mao ang head, mao ang ulo sa bag-ong kaliwatan. Ni atong gihimong matarong sa Dios. Ni atong giluwas sa Dios, ni atong niluwas sa Dios nga mao kita. Busa ni atong kinabuhi nga naa pa kang Kristo, mapanunod natong tanan, maayo og panalangin nga mga butang, no? Kung unsa ang naa kang Kristo tungod kay naa nakita kang Kristo, gisuluban natin sa iyang pagkamatarong, kung unsa anaa kaniya ato usab nga mapanunod tungod kay siya man ang atong ulo diya sa pagkamatarong. Ingon nga ang tanang tao nakapanunod sa pagkadautan tungod sa kang Adan, ang tanan nga butang dili maayo gikan kang Adan gihatag usab sa Dios diya kang Kristo aron mo-overcome nato ang tanang dili maayo nga mga butang. Kisa may mas labaw, si Adan o si Kristo? Si Kristo. No, mao ang labaw. Tungod kay siya naghatag natong kadaugan gikan diya sa dili nga mga maayong mga butang. Ang Dios naghatag usab kanato og mas labaw pa diha kang Kristo. Aron kita nga nahiusa diha kaniya, madaog nato ang mga butang nga dili maayo. Salamat na everyday, no? Kung mingkod na nga dautan kining panahon na, apan pasalamat ta nga ang kadaugan nato dili sa ato ang pagpaningkamot, apan ang kadaugan nato nagikan gayud diha kang Kristo. Unsa ang mga panalangin sumala kang Apostol Pablo nga atong makita o mabasa diya sa chapter 5, 15 to 19. Mao kini ang mga panalangin. Ang 15, ang panalangin diya nga gisgutan mao ang grasya. Ang 16, ang panalangin diya nga gisgutan mao ang pagkamatarong. Ang 18, mao ang kinabuhi. Pinaagi kang Kristo kita nakabaton sa grasya nga unta dili alang kanato. Dili unta ta pabor na, dili unta ta angayan yung dawat sa grasya tungod kay magkasasala kita. Apan pinaagi sa kaluoy, sa gugma sa langitong Aman, ang grasya miabot kanato aron kita mahaw-as ni anang matang sa sala diin kita nagakos. O pinaagi kang Kristo usab, gihimo kitang matarong sa Dios. Ug pinaagi kang Kristo usab, kita nakabaton sa kinabuhing walay katapusan. 1 Corinthians chapter 15 to 21, 22, kay ingon nga ang kamatayon miabot pinaagi sa usa ka tawo. Moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nagpakamatay ang namatay ang tanang tawo tungod sa ilang pagkasala kang Adan, paghiusa kang Adan, banhaw usab ang tanang tawo nga nahiusa kang Kristo. Praise God. Na kita namatay sa sala kaniadto, apan tungod kang Kristo sa ato ang pagsalig ug pagdawat kay gibanhaw kita ug kita nakabaton og kinabuhi pinaagi kaniya. Atong naon mga igsoon, nga kini nga panulundon gihatag kanato dili tungod sa atong nahimo,
Dili nahimo kinahimutang matarong, dili kay maayo ta apan napanunod nato kini tungod kang Kristo. Mao gyud atong naon. Sa makausa, pangasipag ko nagsulti, ang pagkamatarong sa kinabuhi sa tao gihatag kini sa Dios ngadto sa tao, pinaagi sa tao nga gihimo ng matarong sa Dios. Tungod sa pagkamatinumanon o pagsunod ni Kristo, gihatag sa Dios ang tanan ngadto kaniya ug karon si Kristo andam nang mohatag kanato sa unsay anaa kaniya kay kita ang usa naman diha kang Kristo. Labi no og tanawon nimo ang grasya sa Dios di gyud nato matugkad. Wala itong pasalamatan sa Ginoo. Dili nga text atong makita, no, gihulagway ni Apostol Pablo pagtandi kang Adan ug kang Jesus. Pinaagi kang Adan, kita nakapanunod sa kinaiya sa sala. O kita nagapos diha sa sala ug kamatayon. Doon kay kita kabahin man sa pamilya nga nakalapas sa balaod sa Dios. Apan pasalamat kita nga karon nahimo na kitang kabahin sa bag-o nga pamilya. Nga mao ang pamilya sa Dios. Salamat mo igsoon, no, di ba? Kani adto pamilya kita ni Adan, pamilya kita sa makasasala. Apan human kita nakadawat sa grasya sa Dios nga mao ang panalangin sa kinabuhi mulay katapusan. Kita nailalom na sa pamilya sa Dios. Nga ang atong pangulo, ang atong head, mao si Ginoong Hesukristo. Midagop kita kaniya aron kita makabaton og kaluwasan. Gidawat kita sa Dios tungod kang Kristo Jesus nga atong personal maluluwas kinabuhi. Ang tanan nga anaa kang Kristo makaambit usab kita tungod sa ato ang paghiusa sa ato. Mao na tong pasalamatan igsuon. Nga kita nakagawas gikan sa gapos sa sala tungod sa gihimo sa Dios. Kani adto pamilya kita sa pagkadautan. Apan karon nga niya na kita kang Kristo Jesus, pamilya na kita diha sa pagkamatayon. Yo, nga kini nga pulong sa Dios karong hapon ato ang mapalandungan personally sa atong kinabuhi. Makaingon tang inyana di ko sa unang panahon nga wala pa ko diha kang Kristo. Grabe gyud ay ko ka worse. No? Grabe na ikaw pagkadautan, tubangan sa Ginoo. Apan pasalamat ta, pinaagi sa kaluoy ug gugma sa Dios. Pinaagi siyang anak nga iyang gipadala. Nga kita midawat ngadto kaniya nga ato ang personal nga manluluwas ug Ginoo sa kinabuhi. Kita gitagaag kay gayunan nga mahimo anak sa Dios. Praise God. Salamat sa pulong sa Dios karong hapon nga ato ang namati. Lord, nagapasalamat kami sa imusang Ginoong ipadayag na pulong namong nabasa sa Romans chapter 5 verse 12 to 21 sa kinabuhi ni Adan ug ni Ginoong Hesukristo. Gitandi na Apostol Pablo nga among kinabuhi kani adto sa wala pa kami dakang Kristo. Grabe gyud ay Ginoo. Wala kami kagawasan tungod sa among pagkagapo sa sala. Bisag usaha na maghimog maayo ng mga butang dili gyud kami mahimong maayo. Apan nagapasalamat kami nga naghatag kag pamaagi nga pinaagi sa imong buktong anak nga mao si Kristo. Nga
imong gipadala. Nga among gidawat, nga among Ginoo manluluwas kinabuhi. Kami nahimong nakagawas sa gapos sa sala ug nahimo nang matarong pinaagi kanila. Karon Lord, nagpasalamat kami nga kami nailalom na sa pamilya sa pagkamatarong tungod kang Kristo Jesus. Sa Lord, gamududuy kami na sa among pagkinabuhi matagaron unya ang among kinabuhi makahatag yung paghimaya diya kanimo. Nagtuo kami Lord, ganun giluwas mo kami, ganun gihim kami matarong ang purpose, ang katuyuan nga kami maghatag og paghimaya diya sa imong buhi nga ngalan. Galaygon ka sa walay katapusan karong hapon. Among gibalik ang dungog mga pagpasalawat mga pagdaig diya lamang sa pangalan ni Jesus. Amen.